Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa tanan nga mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako ding timbaya sa mga ni-graduate tinha sa Lasal na binagayod ngadto kang Roy Armudia. Congratulations nga imong nahuman ang imong Master of Arts in Education in Educational Management. Salamat kaayo kay gipanalanginan jud ka sa Ginoo. Pusa pasalamat sa Dios bisan sa mga pag-antos nga imong naagian, sa mga tentasyon nga imong napasan, pero sa gyapon ikaw pinagi sa grasya sa Dios, ikaw nagmadaogon. Roy Armudia, padayon o ang mga kasakit, mga testing lang na sa kinabuhi. Ngadto pod ni Mr. Miko Quadra, ang nakahuman gyapon, nakagraduate na sa Lasal sa Financial Management. Padayon sa imong pagkabuutan, Miko Quadra, o ginahuna gayon nga ang imong nadawat ug nahuman kini hinagiban mga pamaagi aron ikaw makapadayon sa pagpang-alagad. Ako pa din birthday greetings nining adlawng Lunes, June 22, ngadto ni Mr. Jose Igay Jr., usa ka lay minister dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Busa ngadto ni Jose Egay Jr., happy birthday. Ugma, ako po nga birthday greetings ngadto ni James Harley Erquita nga taga Banyadero. Busa ngadto ni James Harley Erquita, padayon sa imong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, pagpasalamat sa Dios. Kung doon ay mga problema, timani nga kini ga-invite kanimo, gaauhag kanimo nga mas magmapalig-on ang imong pagtuo. Ako po di ay nga belated happy Father's Day kagahapon, June 21. Usa ngadto sa tanan nga mga amahan, happy Father's Day. Atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka amahan ug atong hinumduman nga nobody can replace the father in the family. Bisan pa kung ang usa ka amahan mamatay unya ilisan, magminyog usab ang imong mama, dili na nimo siya amahan, imo lang siyang father-in-law, o wala gyud makapuli sa papel sa usa ka matuod nga amahan. Ako ding pahibalo nga ang nobina sa kalag ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado, gisugdan niya tong Hunyo 15 ang oras alas 3 sa hapon, o ang misa sa iyang funeral, sa iyang paghandom gayud sa iyang kamatayon, himuon sa Pitsa 23 alas 9 sa buntag. Busa ngadto sa mga gaampo o gusto nga mo apil sa misa sa Hunyo 23 alang sa pahulay nga dayon ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado, ang iyang ikaunom katuig nga pagtaliwan nining kalibutana, himuon sa Hunyo 23 alas 9 sa buntag. O niadto dieng Sabado, June 20, didto ako sa Lopez Haina. Mihimo ako sa confirmation. Salamat ngadto ni Father Sandy Comita o gingon manusab sa ilang overall chairperson sa mga katikista, si Ma'am Lourdes Pio Quinto. Salamat kaayo sa inyong maabi-abihon nga kini nga gihatag diri kanako. Nalipay kayo ako sa inyong pagkamatinud-anon nga may abi-abi sa tanan nga mga katikista, sa tanan nga mga chapel presidents dinha sa parokya ni San Francisco Javier. Salamat kaayo. 300 kapin ka mga bata, mga batanon ang akong gikonfirmahan. Busa ngadto ni Father Sandy Comita. Salamat kaayo sa ilapod nga dako-dako sa mga katikista, si Ma'am Lourdes Pio Quinto. Salamat usab. Og mao gyapong adlaw sa June 20, ako nga gikonfirmahan ang apo ni Gaw Rose Curayag. Busa salamat sa imong pagdala sa imong mga apo diri sa Chancery, dinhi sa kapilya sa Arsobispo dinhi sa Katadman, Ozamis City. Ug doon na po'y duha
ka mga bata nga ako gaypong gikonfirmahan. Nitong Sabado, ang mga apo ni Ma'am Rosie Curayag ug ni Sir Arnolfo Curayag ang ako nga gikonfirmahan o ingon man usab nga taga Sinakaban duha ka buok ako pong gikonfirmahan. Og nato pong June 20 akong pasalamat ni Reverendo Padre Andel Jan Baran sa iyang paghimo uban sa mga opisyalis sa mga batanon sa Archdiocese sa Osamis. Isip siya ang youth coordinator sa Archdiocese, mihimo manggod sila og usa ka pilgrimage ngadto sa Birhen sa Kuta o mga dulan 200 ka mga batanon ang misalmot niya na. Ako pong pasalamat ngadto ni Reverendo Padre uban kang Father Andel Jan Baran. Pasalamat po nako ni Father Repernia, ni Father Sir Minard Pangilinan ug labaw sa tanan ngadto usab ni Father Jason Panagiton, ang rector sa Birhen sa Kuta Shrine. Dito gihimo usbon ko sa mga batanon ang ilang pilgrimage o daghan kaayo sila 200 ka buok og dako na kong kalipay tungod kay sila na kadaghanan kanila mikumpisal man mo na nindot sa usa ka pilgrimage. Ang usa ka pilgrimage mamahimo lamang nga mabulokon og bahandianon kun kita mihimo sa pagkumpisal. Mo na nga importante kayo ang confession kung mohimo kita og pilgrimage. Dili po nako di ay kalimtan nga sa diining tuiga kita ga sa ulog mahuman kini sa Enero 27, 2027 ang atong ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan, 75 years as a local church. O karon pod nga Enero 10 maupod ang ako ika-25 katuig nga pagka-obispo. O paningkamutan ako nga kining dunay pilgrimage nga pagahimuon didto sa Poland, didto sa Medjugorje, didto sa uban nga mga lugar nga anaa ang pilgrim sites. Mohimo kami gikan sa Abril 2 hangtod sa Abril 16 busa 2027. Busa kadtong nakadungog o gustong mo apil, more or less daw ang magasto 330,000. Pero nindot kayo ang atogod nga pining Sunby Tours and Travel, kining nindot magud ni og accommodation, ang kaon buffet, maayo kayo ang accommodation og nalipay kayo ako kay dili na ta maghasol. Nindot ang atong accommodation, nindot ang atong sakyanan, nya nindot pod ang ato nga mga pagkaon. Unya nindot pod ang ato nga magmisa ta ngadto sa mga lugar nga gimilagruhan, mga lugar nga anaa ang palawom sa tong pagtuo. Og sila gyud kini ang maningkamot nga mupahapsay niini ang Sunby Tours and Travel nga gipanguluhan ni Dr. Liza Licodini. Busa ngadto sa gusto nga moapil from April 2 to April 16, 2027. Unya more or less ang magasto is 330,000. Mao na nga kanang dako tingali pero nindot kayo kining ato nga pag-pilgrimage niya. Ang ending ani mga duha ka gabi ug tulo ka adlaw tuwa kita sa Roma. Kay mao gini ang akong gipangandoy yun nga sa tanan nato nga mga pilgrimage ang kinahanglan yun, ang katapusan yun, mao yun ang ato nga inahan sa tong pagtuo nga atoa ang Holy Father. O we hope nga we can have an audience with the Holy Father sa nahitabo usab niadtong 2021 ug bisan niadtong 2024 do na pud mi naka uban pud gyapon mi sa Holy Father nya do na picture basta maningkamot ako uban ni Monsignor Boy Naron Jr. nga makisulti sa mga dagko labi na kay gisaulog ang ika-75 katuig nga pagka lokal nga simbahan ug ika-25 katuig nako isip pagka obispo mo na nga
maningkamot kita nga maatong ma-audience ang Holy Father. Usbon ko, giauhag ko kamo nga moapil sa pilgrimage in Europe, ngadto sa Medjugorje, didto sa Poland, didto sa uban pa ang labi mo tapos kini didto sa Roma. Usbon ko, dako yun 330,000 pesos, pero magud sa man ang sapi kung dili nato po magpalipay sa tong kaugalingon. Kung wala, muhangad ta sa langit o atong iampo, pero kung doon natay sarang, importante yun kaayo nga kita mo enjoy pod. Ako nagisulti dito sa Lupisaina, kinalan magkatiguang tawag natay sarang, natay kwarta, muapil ta sa mga pilgrimage. Medjugorje, dito sa Poland, din ang Santo Papa John Paul II, ang iyang Pinoy-anan, o gadto ta sa Bergen, o uban pa nga mga lugar nga nindot kaayo o ginaot nga kita makahimo niini. Ang ato nga ebanghelyo nining adlawng Lunes, June 22, atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang truso diya sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abi, kuhaon ko kanang imong puling, ang hugaw nga naa sa imong, ang truso nga naa sa imong mata, maot. Kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kay nga atong ebanghelyo karon. Kini gahisgod yun ni nga kanabitang ato yun nga kanabitang dili na mamantay ba ta atong isig katawo nga unsay atong kinahanglan nga kung kita musulti doon na kita gitawag og moral ascendancy. Kanabitang tungod kay kini imo yung gipuy-an, awa mo kung magpasabot nga kanang putli nga gyud kaita. Pero ang importante ani mao nga kita naningkamot nga ato yung gipuy-an ang mga pagtulunan sa atong Ginoo. Unya giingon dinhi, ayaw paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay ang hukom kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Sa ato padihay, kung unsa imong gigamit nga sukdanan sa uban, mao pod ang sukod nga gamiton alang kanimo. Kinibgong uban gud nga kanabang musaway, pero doon na po di ay sila'y dako kaayo nga kalapasan nga nahimo. Mao na nga, wa po na magpasabot nga ikaw kanang dili ka musulti. Importante nga musulti ta, pero importante nga ato nga gihinulsulan, ato nga gibasulan ang ato nga mga kasaypanan. Wala ka magbasol sa mga kasaypanan, imong gipadayon ang imong pagbuhat og mga dautan. Unya maayo ka kayong musulti, mukusikuso og mga pulong alang sa uban, pero wala di ka maghinulsol sa imong pagka-masalaypon. Muna nga nisulti diri, nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala nimo tagda ang truso diya sa imong mata. Dako gyud kaayo ang dautan nga nahitabo sa imong kinabuhi. May kay kang muukit, pero kining wala di ay ka magpuyo sa maayo nga kinabuhi. Nainumdom lang nung ko, di na sa social media ba, babae nga, sayo kayo nga ni mata, niya miagi sa ilang balay, niya kining taong kining marites kayo, ning mon, uy, unsa maning prostitute, nga sayo man kaayo nga milabay, dugay di kay kang nakauli sa inyo, niya kining mitubag na yung usa ka prostitute. Sa gikapoy ko, ayaw ko og kining hasula-sula. Kaya nga ako rabang customer, nga dugay kay nahuman, ang imo rabang bana. Sus, Maria Josep, mao gyud to gyud. Mao na nga, ang asawa nga dili di ay makabantay sa iyang bana, unya maayo kay mamantay sa uban,
dili yuday maayo. Muna nga kining ang tao nga dili makahimo og kining pagdisiplina sa iyang kaugalingon, pero ang iyang gihimo mao lamang ang pagpamantay, dili yun maayo. Muna ang Ebanghelyo miingon, ayaw paghukom sa uban. Pero importante nga kita muhukom, pero kinahanglan nga sa atong paghukom, ato na kining gibasulan ang mga panghitabo, mga dautan nga atong nahimo, ug dili na nato puy-an. Ug kita moingon, ako sayod nga lisod kining buhaton. Apan atong paningkamutan, ikaw inday imo kining gihimo. Wa ko moingon nga sayon kini nga imong talikdan. Pero ako usab, ako na pud kining napuy-an kaniadto, pero akong gibasulan ug ako gayod nga gimahayan ang akong kinabuhi. Busa usba ang imong kinabuhi inday. Dili kami nga magpakaron ingnon ka nga mura ka og balaan, pero ikaw di ay duna di ay usa ka dako nga dautan nga nahimo. Muna nga kining dili gyud maayo. Mao man bitaw nga kining bitaw 365 days. Kining 365 days. Mingon sa iyang pamalandong, kining judgment must be anchored on justice. And then it must promote charity and kindness. Nindot no? Nga atong yun, mao gyud ni. Nga atong paghukom kinahanglan ang pundasyon mao gyud ang hustisya. Pero sa ato nga paghukom kinahanglan nga kini naghatag o maayo nga pamaagi diin kita nagmasinubtanon o nagmaluluyon. Mao gyud ni kanabang it promotes charity and kindness. Kung kita mohukom, kinahanglan ang atong judgment must be anchored on justice and promotes charity and kindness. Inaot unta nga mao kini ang ato nga mahinumduman nining ebanghelyo karon nining adlawng Lunes. Dili mo hukom apan kun kita angayan nga musulti aron ato gyud nga mahatagan og maayo nga kining guidance ang mao nga tawo, kinahanglan nga kita dunay moral ascendancy tungod kay ang mao nga mga dautan ato naman nga gisalikway o gipaningkamutan nato nga dili nato mapuy-an. Misulti kita, daw mihukom kita, pero ang atong hukom kinahanglan nga kini mupatunhay sa kaluoy o gugma. Kay kun kita muhukom pero dili mo patunhay o mupalahom sa kaluoy o gugma, dili kini maayo. Kay ang pundasyon sa ato nga paghukom kinahanglan hustisya gayod. O nindot kayo kung ikaw muhukom pero imo na laging gitalikdan, gibasulan ug imo na gayon nga gilubong ang mao nga panghitabo sa imong kinabuhi ang dautan ug wala na ka maghimo niini. Sa ako na laging gisulti, mailang mamantay pero dili ka disiplina sa iyang kaugalingon nga panimalay. Katubang akong gisulti ba nga kining buntag pagali dayog ingon nga oy niagi maning prostitute na buntagan man unya ang prostitute nitubag ayaw ka pagsultig ana ha gikapoy ra ba ko kay nga ako ra ba nga last customer nga dugay kay nahuman ang imo ra bang bana dili maayo mo na nga ang asawa kinahanglan nga maayo nga asawa makadisiplina sa iyang bana o sa iyang mga anak. Nindot kaayo no ari kuno ta karon ra bang adlaw pod atong gisaulog ang mga lig-on nga mga kining bitawng kuan sa simbahan kini si Saint Thomas More o si Saint John Fisher. Nindot kini ilang kinabuhi pero ato gyud ang hinumduman nga kini si Saint John Fisher iya gyud nga gidipinsahan ang validity of marriage of King Henry VIII with Catherine. Kini si Catherine buot nga kanabitang buwagan ni King Henry VIII o si John Fisher nga kining usa ka obispo. Si John Fisher was the only bishop in England who spoke out against the divorce and remarriage of King Henry VIII. For 14 months, he was a prisoner in the Tower of London. In May of 1935, he was made a cardinal and beheaded on June 22, 1535.
Pope Pius XI canonized him alongside Thomas More on May 19, 1935. So siya gipunggutan sa liog sa 1535 pero nahimo siya nga santos martyr niadtong May 19, 1935. Kini si Thomas More. Si Thomas More pod usa ka abogado og scholar og chancellor ni King Henry VIII. His strong faith and conscience made him refuse to support the king's divorce of Queen Catherine and his claim to be the head of the church in England. Wala siya modawat nga makig-divorce si King Henry VIII o ang iyang pag-ingon nga siya ang dako-dako sa simbahan sa England. Maupod to si John Fisher. Wala siya modawat nga si King Henry VIII mao ang head of the church in England. Mao to nga consequently he was beheaded on July 6, 1535. While on the scaffold, he declared that he would die the king's good servant but God's first. He is the patron of lawyers, statesmen, and politicians. Uy, nindot nino. Kanabitang para sa atong mga senador ug mga congressmen nga doon na unta mo'y pagsalig o pagdebosyon ni Thomas More, usa ka abogado. Unya mingon siya, I am the king's good servant but God's first. Nindot kayo ni. Ug ang unsa may gisulti pod? Unsa may gisulti pod nining kining saints for every day. Ang gisulti dinhi maingon, the courageous and outright refusal by these two illustrious martyrs of England to compromise moral and religious values for earthly gain stands out as a glorious beacon to guide our life when we are forced to choose between God and King, between church and state. Like John the Baptist, Bishop Fisher, and Chancellor More lost the perishable earth but gained the imperishable heaven, and that too with the martyr's halo. Mao ni ang gisulti nining mao nga kinibitang pamalandong sa saints for every day. This is eternal life, that they may know Thee, the only true God, and Jesus Christ, whom Thou hast sent. I have glorified Thee upon the earth. I have finished the work which Thou gavest me to do. Mao ni nga kining ang unsa may gisulti ni Thomas More. Doon ni gisulti si Thomas More, nothing can come but what God wills, and I am very sure that whatever that be, however bad it may seem, it shall indeed be the best. Mao ni ang atong pamalandungan nining atong pagsaulog sa kining duha ka martyrdom ni Saint Thomas More o ni Saint John Fisher. Misalikway sila nga si King Henry VIII makigbulag ni Queen Catherine. Misalikway sila og ilang giingnan nga dili ka mao ang dako-dako sa Church of England. Tungod kay ang dako-dako gyud mao man gyud ang Santo Papa. Ug tungod niya na sila gipangpunggutan sa liog ni King Henry VIII. O ato yung hinumduman ang gisulti dinhi nga kinibitaw kining ang ilang gisulti dinhi nga like John the Baptist, Bishop Fisher, and Chancellor More lost the perishable earth but gained the imperishable heaven, and that too with the martyr's halo. Sus kanindot no. Pero hinoon lisod kaayo ni nga puy-an ang maong kinabuhi. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Usbon ko belated Happy Father's Day. Atong pasalamatan ang atong mga amahan, atong iampo ang atong mga amahan. Kung mitaliwan na sila, adto kita ngadto sa Berhen sa Kuta. Adto kita, mudagkot kitag kandila.
muadto kita atong isulti sa Mahal nga Birhen Maria nga ang atong amahan, atong pinangga o atong giampo nga unta siya daduna ngadto sa gingharian sa Dios ug pasayloon ang iyang mga sala kun siya mitaliwan na. Kung buhi pa siya, atong iampo nga siya magmatinud-anon sa iyang pagkaamahan, magmatinud-anon sa iyang pagkabana, magmatinud-anon sa iyang pagka-Kristiyanos. Ug tungod niana siya mamahimo nga kahayag sa gugmag kaluoy sa pagtuo ug disiplina alang sa iyang mga anak. Mga amahan, ayaw pagpabadlong. Mga amahan, puy ang pagtuo. Mga amahan, pakitaa ang inyong mga anak nga kamo mga tinuod nga tawgon nga amahan. Congratulations mga amahan, happy Father's Day. Ug sa dili pa ko motalikod, ako ding pasalamat ni Esther Bolmer o gingon usab ni Paul Bolmer. Asawa kini silang bana, ug salamat kaayo sila matinud-anon nga gahatag gayud. Dugay na kayo nga mga katuigan, tingali mga almost 10 years na sila. Kay pagsugod yun ako nga obispo dinhi, arsobispo dinhi sa Archdiocese sa Osamis, kini sila gahalad gayud o ga-donate gayud alang sa simbahan. Busa ngadto ni Paul o ni Esther Bolmer, salamat kayo sa inyong pagka matinabangon sa simbahan. Ang pangaliha sa Mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kinatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang mag-ampo. Padayon kita nga mangaliya ngadto sa ato nga amahan. Ako di ay nga isulti pag-usab nga ang misa alang sa paghandom sa kamatayon ni kanhi Arsobispo Jesus Dosado himuon karong Hunyo 23 alas 9 sa buntag dinha sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Ako usab nga ipahibalo ang ika-43 nga pagtaliwan sa ako nga amahan si Ireneo Abarquez Abatayo Humuad nga mitaliwan niadtong Hunyo 27, 1983. Busa ako takamo nga auhagon usab nga moampo alang sa pahulay nga dayon ni Papa Ireneo Abarquez Abatayo Humuad. Sa dili pa ko motalikod, ako din pasalamat ninyo ha sa inyo nga paghatag sa second kolekta. Una sa kining alang sa mga nabiktima sa linog 7.8 linog dito sa Jensan o sa Davao Occidental na binagyo din na sa Balot Island. O ako pong pasalamat sa second kolekta alang sa incidental expenses sa 132nd Plenary Assembly nga pagahimuon din sa Archdiocese sa Osamis karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10 2026 nga din ang atong mga obispo muanhi o mupuyo din na sa Amurap, sa Libertad Bajo, Sinakaban, Misamis Occidental o gingon man usab dinha sa Aya 2 dinhi sa kining residences, Aya 2 residences sa Osamis City. Busa salamat sa iyong second kolekta. O kung kinsa man ang muhatag pa, salamat kaayo. Kining inyong hinumduman ha, nga ato gining gi-renovate, atong gi-renovate ang ato nga ang mga fence, ang mga poste dinha sa Kuta Shrine atong giayo. O ingon man usab doon natay gibutang nga dibulto ni Father Jose Docos ang midala sa Birhen sa Kuta o dako-dako ang atong gasto ana. O ingon man usab ang atong Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception ato pod nga gipintalan, nga ato pod nga gi-renovate ang altar ug daghan pa ta nga gihimo. Busa salamat kaayo sa inyo nga mga tabang. O ang ato mismo nga simbahan dinhi, ang atong mismo nga chancery ang panimalay dinhi sa kining
Archbishop's residence ato po nga gipapintalan. Nganong ato mining gihimo aron magpakita nga kita doon na di ay pagtambayayungay o kita mitabang gayod aron mamahimong maanindot kay doon naman tay mga bisita nga moabot. Usa kini ka pamaagi pagpakita nga kita nalipay sa maong pag-abot sa mga bisita. Busa salamat sa mga matinabangon, salamat sa mga mipaambit o salamat usab dinha sa Clarin. Ako pong nakita nga si Father Nestor Duhilag nga himo usab og murag extension alang sa kining tingali. Dunay gihimo siya nga extension alang sa kining function hall o sa rectory o kumbento rectory nya. Salamat kaayo sa mga katawhan sa Clarin, Misamis Occidental sa inyong pagtabang ni Father Nestor Duhilag. Salamat usab sa mga katawhan dinha sa Banyadero, sa mga pag-amuma usab ni Father John Lee Cody Sarinas. Ila pong nga gitarong karon ilang kaya aron kay mangaon man ang mga obispo nya dili man masulod mo adto ilang giayo ni Father Cody uban ni Father Michael Sinugbukan ug Father Jeffrey Oracion ang usa ka building. Usa kini ka mga paningkamot pamaagi aron gayud kining maanindot ang pag-abot sa mga obispo. Salamat usab karong ngadto pod sa taga-Tanggob. Salamat kay sa inyong pagtabang ngadto kang Father Darrell Rosales, Father Dexter Banuelos o ni Father Elias Tabuco. Gipaanindot pod ni Father Darrell Rosales ang mga kining comfort rooms aron dili hugaw, dili baho nya. Gidako-dako niya gibutangan pud niya og comfort room karon ang murag sakrist ito sa simbahan, ang luyo sa simbahan iyang gibutangan og bag-o usab nga kining CR. Importante mo gud kini kay sa dili pa kita usay mo misa mo doon naman tay call of nature. Busa gihimo kini dagko ang nagasto pero kini gapakita nga kita nalipay sa pag-abot sa mga obispo. Muna nga ang inyong incidental expenses, ang inyong pagtabang aron sa preparasyon sa mga incidental expenses. Salamat kaayo. Usbon ko kamo nga nakadungog. Ihatag lang ninyo ni Father Jason Panagiton ang inyong tabang. Gatuktok ako sa inyo nga mga kasing-kasing. Kung maluluyon ang inyong kasing-kasing, palihog, tabangi kami. Ari sa chancery, kay kadaghanan nga gasto, diri man usab kuhaon sa chancery. O pangayog resibo ngadto ni Father Jason Panagiton. Salamat sa inyo nga pagtagad o pagpamati nining akong awhag. Mabuhay tayong lahat, pag inampuay kita, kayang pag-ampo suga mga muoy muhatag ka nato o kusog nga mulig-on ka nato aron kita mopadayon sa atong paglawig padulong sa gingharian sa langit. God bless. Mabuhay tayong lahat. Again, happy Father's Day.